Mga kalakbay, mga adlaw ka na itong tanan. Pagisgot na sa taan ni Jonilito Bulawan. Now, yang edit ni nga video nga ako ko nung giklaim o giangkon nga si Reverend Father Darwin Gitgano usa ka Dios. Naibawaan ako ni nga ga-edit na siya video kay si Peter Pindon disulod sa akong live og nangutana unsa kuno ka tinuod nga giangkon kuno nako nga Dios si Padre Darwin. Tanawa ang video. Kay ningon man si Bro Pindon sumala siyang comment nga sumala sa imong pahayag daw nga edit sa mga SDA nga mga pulutit nga niya pahayag daw nga pare si Father Darwin. Wala. Diyos si Father Darwin, Diyos. Wala tay doktrina na oy. Di man doktrina sa Katoliko nga Dios yung mga pare. Actually, naamag ko ato sa katong nga live episode ba ko ato. Wala man ka naingon nga Diyos si Father Darwin. Gi-edit lang gid nila nga para mapahagad. Nga naingon. Dugay ani Dol. Madugay ani Dol. May imo na pugang Dios anis mga Sabadista Dol. Anak ginagdagan na. Apong ni Bulawan, Jonito Bulawan nga kiniingon pare Diyos nga kasaman ka pare at Verona. Ayan si Jonito Darwin Gitgano, idol din mo si Darwin Gitgano da anak magani ka. Ya tumagalan. Ano yun? Yung pare o dili. Ano nga usa ka Diyos. Darwin Gitgano. Wala ako pa lang kuha ko man. Asa man doon, asa ang video ana. Nasa ko ang timeline tanawa. Akong tanaw na. Og tungod aning issue ha. Ako gyung gisulayag tan-aw kung doon na bagi gi-edit nga video kung doon na gi-post si Bulawan nga video nga akong gilitok nga kuno Dios si Padre Darwin. Yeah. Tan-aw na to ang unsa ning edit nga nahimo ni Bulawan. Inyo bang pare Dios o dili? Kinsa mo pari ay mong gimin? Gitgano. Okay. Initado jud kay ni Padre Gitgano no sa kadagan kay pare. Si Father Gitgano Tetilio Honestly. Si Reverend Father Darwin Gitgano usa ka Dios. Si Reverend Father Darwin Gitgano usa ka Dios. Si Reverend Father Darwin Gitgano usa ka Dios. Motoy edit ngayang nahimo ha. Tanaw na to ang original gyud namo nga conversation katong ni sulod si Bulawan sa kong live mao ni. Ang inyo bang pare Dios o dili? Kinsa mo pari ay mong gimin? Ang inyong mga pare kiningon mo lang sa Kristo pare. Ito man yung mga si Father Kuan Tarpulano kinsa mo pari ana? Ito si Padre Gitgano. Okay. Initado jud kay ni Padre Gitgano no sa kadagan kay pare. Si Father Gitgano Tetilio Honestly dili siya Dios. Pare siya sa Dios, dili siya Dios. Kay wala magtudlo ang simbahan Katoliko nga si Reverend Father Darwin Gitgano usa ka Dios. Balik ko na to ha. Si Father Gitgano Tetilio Honestly dili siya Dios. Pare siya sa Dios, dili siya Dios. Way putol ha, wala na putol. Dire sa yang gi-edit, giputol niya og niya. Inyo bang pare Dios o dili? Kinsa mo pari ay mong gimin? Gitgano. Okay. Initado jud kay ni Padre Gitgano no sa kadagan kay pare. Si Father Gitgano Tetilio Honestly. Si Reverend Father Darwin Gitgano usa ka Dios. Si Reverend Father Darwin Gitgano usa ka Dios. Si Reverend Father Darwin Gitgano usa ka Dios. Sakpan gyapon mo na si Peter Pindon. Sa diyang niyon kung edit man giputol niya ni sibat sa kong live. Tanawa, naulawan. Kano sa man na niya gi-upload? Kano sa man ni mo gi-post? Karon bago lang. Karon bago lang. Sige.
Video ni siya or kuan. Ikaw kita tingor. Nana, ikaw kita tingor niya. Dera. Asa man ko nakasulod ani nga live ba? Murag kang Bulawan man dagway ni nga live siguro. Adili sa kuan ni. Ang Bulawan ang alay Sa tanaw na. Imo na doon na Sa Reverend Father Darwin Gitgano usa ka Dios. Sa Reverend Father Darwin Gitgano usa ka Dios. Giedit na niya. Niingon ko nga wala mi doktrina nga si Reverend Father Darwin Gitgano usa ka Dios. Yang giputol. Bugoy ba din is Bulawan? Mo na pahayag. Dili man ni. Dili man ni Bulawan. Mo na pahayag. Tingga man eh. Ako dili man ni Bulawan, tingga man eh. O klaro Ako ni si Darwin Gitgano. ay sa wala giputol man na niya, tanawa oh. Inyo bang pare? Diyos o dili? Kinsa mo pari ay mo gimin. Gano? Initado jud kay ni Mas Padre Gitgano no. Dara giputol niya. Kaya ang Father Gitgano. Giputol niya, gikat niya. Gikat niya. Pas silang buya. Dili na ni Bulawan. Dili ni Bulawan, tingga na ni. Iputol mo na. Kung pangitaon tong video ha. Mayo kay nakapost si Bulawan ani. Ano lagi na kung gingon ninyo? Akong tanawon ni akong video ani asa David nga guan. Katong nakasod si Bulawan ng naa si ay Katong miaging gabi idol. si Bats Pindon sakpan. Munang magbantay ta ning mga tao nga kugi kayo mag-edit-edit nga wala na mao. God bless.